Gumikan sa nagkaduol nga adlaw sa Kapaskuhan ug bag-ong tuig, angay magbinantayon kitang tanan, sanglit mauman usab kini ang sagad panahon, diin musiaw ang mga dautan sama sa mga kawatan, ilabi na dinha sa mga malls ug mga lugar diin dagsa ang tao. Ang pahinumdom subling gianunsyo ni Police Regional Office 11, Regional Director Chief Superintendent Manuel Galan, kinsa nanawagan usab sa katawhan nga mag-amping kanunay ug magdoble igmat diha sa ilang mga personal nga kagamitan. Of course, we also remind the public. Ito yung pinaka-importante, yung mga reminders sa public na kung kayo ay nag-shopping, nag-travel, secure your belongings, yung mga ganon. We have officers doing this, sending out reminders to the public. Of course, our intelligence operatives are checking, kaya maraming dito sa Davao City, for example, we have Oplan Bulabog. This is part of the preparation for major activities such as Christmas, because nadidisrupt yung mga activities din ng mga criminal elements. Mukabat sa 90% sa pwersa sa kapulisan sa Davao Region ang ipang-deploy ngadto sa tanang simbahan, malls, mga establishmento, komersyal, karong Kapaskuhan ug bag-ong tuig. Kipasalig de Garlan nga doble alerto ang mga tinugyanan sa balaod aron masiguro lamang ang kaluwasan sa tanan ug mamahimong malinawon ug hapsay ang holiday season pinaagi sa pagpugong sa mga daotang insidente. On Christmas Eve and New Year's Eve, definitely all of us will be on duty to prevent yung mga unlawful, illegal discharge of firearms and hopefully zero victims ng stray bullets. We will be very strict on the enforcement of illegal discharge of firearms. Our personnel will be deployed on Christmas Eve and New Year's Eve. Kung meron kaming makikitang magpapaputok sa loob ng compound, sa loob ng bahay, papasukin namin. That is hot pursuit operations. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man ay may ganita. Tatak, RMN. Tatak, RMN.